Sa laing balitang, kapulisan sa probinsya sa Sugbo gimanduan na ni Gobernador Pambari 4 paghugot sa seguridad sa bagatunghaan. Nunot nas nahitabong pagpamusil sa usa ka tunghaan dito sa Buanga. Reports Gregi Magdadaro. Live report. Yes, gimando karon ni Governor Pamela Pambari 4 ngadto sa tuang Cebu Police Provincial Office kon si PBO, partikular na ang Provincial Director nga si Police Director Colonel Magilien nga unta pahutan pa og mas labaw nga seguridad ang kini karong mga tunghaan loko probinsya Sugbo. Kini usab nunot ni karon hitabo ang pagpamusil sa usa ka senior high school diha mismo sud sa ilang tunghaan dito mismo sa Zamboanga giparehag Libre 4 nga unta pahutan ang mga kining tawhaan rin mismo sa probinsya Sugbo pinaagi sa pag-deploy o usa ka pulis per school nga deployment kung galing mahimo magani kini sa atuang kapulisan partikular na dito sa kalungsuran sa tanang mga munisipyo o ingon man dakbayan nga mga syudad rin mismo sa probinsya Sugbo si Baricuatro na Balaka kalabot ning nasikutan nga hitabo og matod pa mas maigyod nga masiguro ang kahimtang o yung masiguridad sa mga tinunan nga motunga sa ilang tagstag sa mga klase nga luwas gikan sa mga individual nga matod pa adunay mga daotang tinguha diya mismo sa uban nga mga tinunan giparig ni Baricuatro nga unta ang ato apod nga mga barangay opisyales o gingon man ang mga local government unit kon LGU may musab og lakang kalabot sa seguridad diya mismo sa tagstag sa mga tunghaan sa ato mga katropa diha nga nakalubog og naghanap ang pananaw inom kanunay og Vision X Plus of gel capsule gumikan kay kini kompleto sa mga phytonutrients nga maprektar sa itong mga mata aduna kini lutein, beta-carotene, vitamin E og zeaxanthin alang sa Pilipino para sa Pilipinas. Kaya katropa Gregi Magdadaro, XFM News. XFM Report. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.